Balitsa po, magpakamatay ko nang umakoy kamay. May nagprisos utang. Utang na. Nakawa na sa to. Wala lang na inyo style. Hapon. Ano ni balay ni Ma'am Dida? Ngalan niya is Delia Mubida. Siya mo? Ma'am Delia Mubida. Manigurado kami. What? Hoy! Shit! Asa mo lang jubagting. Siya. Ay mo din si Ma? Ano kung dapat dito sa mundo? Kasi letuyo ni mo tayo sa kana. Kani mo ang ano ba? Balay nagpa-repair man kano? Mo ni balay gyud? Isa ni balay. Kasi mo anak. Kaamar ng anak ko. Okay, namagi pa deliver yung mga pintal daw. Wow. Utang? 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 Wala ko po ito. Ano akong balay? Fair off daw ni si mama. Sa imo daw ni pabayran. Utang? Oh. Para daan. Para sa iyang balay siguro. Nara pa ni bayron nun ba? Yeah, pagkalibunin. Bisini. Siyempre, bay. Inalang siya ma'am sa butas sa daan. Isa may mga Wala, anak. pintal daw. Kamu na nagsabot. Wala mo pintal. Ano day ma? Ikaw mo nag-order sa pintal ma'am. Pintal daw. Wala mo pintal. Wala na. Ikaw na si Bibi ko. Hindi ko ikabayan. Ikaw, si Yaman ang kapangalan, Ma'am Delia Mubida. Wala mo kang kwarta yun. Sinungaling ka. Bito! Ano na bigoy ba? Saan yan? Ipagawa sa ng pintal. And then, Siya na ipagawa na. Siya na may pintalan. Wala mo ko'y balay. Ano na siya sila kumalat na ba? Wala. Sa imo man gipa-care of good ni ma'am. Oh no! Ingon ang hardware na ikaw daw nag-order. But wala mo kasabot duha nga. Nope. Para sa pintal niya, dere, pa-deliver. Wala lagi. Kasi mag-order ani ma'am, muha man sa balay. Di ay. Kaya na ko balay ni ma'am. Si Mel ra ba ni? May bayad na lang ang konti kwarta. Kasi Mahal ko na. daghan mo gud siya ma'am. Daghan siya. Problema ang nila. Baka ko. Wala ko'y kamay. So na to ma'am. Nga di. Kung may budget ala kay ang kalagot ka na mo nga, yun ang dugay. Basta gi ano si ma'am, orderan ka niya. Di ba sa nagpag-online order ka sa online ma? Nahulog lang. Wala ko wala. Di kita gano'ng cellphone. Hindi totoo yan. Balik na lang namo ni. Pusur ko na ako na pusur mo ko'y kahapag. Okay. Ah, namang good. Niya layo pa biya pagkikaran. Nanyaw sa ako na wala ka. Eh, gusto ko na sa tawag sa mga pintal. Balik na lang. Tanawa daw order. Kung sana ba? Wala ko'y ginawa na. Kailangan din trabaho. Ako na lang Tawa na kung pinakapalit, pinakalaban. Ang deliver na sila may mubayad na ilaham ng balayo din mo kapintan. Malagi ma'am, orderan na. Wala na rabaw. Ay, wala na lang yung Palugi na lang kumambing. Isaw na naman ni inaog na lang ni ma'am. Rebayad na, wag ko wala. Pero may mga down payment ani ma'am kay. tayo na lang ako sa mga itaw na lang ako sa Balitsa po, magpakamatay ko nang umakoy ka, magpakamatay ko nang umakoy ka.
Ibu hal ka naman. May na prisos utang. Sabi na na guys. Utang na. Tawa na sa to. Ilan ang 9 years tayo? Saod lang ang 9 years tayo. Saod. Mani. Balik na lang na mo ni ma'am. Pwede magpa-picture na lang mi. Huwag mong subukan. Kada pa matod lang nga ano. Nga nabot mi dari nga wala ka aning ga-order. Wala na jutsu. Wala yun. Kinakalimot na mo na. Ay, wala siya tanong. Ah, sige mo, pagpaulan. Kasi lang kayo. Pauli na lang pag mi. Wala na yung palo. Wait lang ma'am, kaya maglantak tayo. Dalanan ba, good day ni ma'am? Pinuhan pa ko na video to door na pinta. Opo. Dili magulo mag-deliver, gula ka order food ma'am. Bola lang yan. Wag ko nag-order kay wala ko pintalan. Di. Mutan daw. Namay ko siya sa mga mo rin makapon. Ulan kaayo. Wala po, kabli na lang ma'am. Ay, Mader. Sa tunga, Jed, sa tunga. Ano ay mong tunga? Kamot. Surprise! Happy birthday, Mom! Happy birthday, Mom! It's a prank po! Happy birthday! Surprise delivery for you po! Happy birthday! Oh, it's a prank po! Happy birthday! Kahilak na sila! Tira lang, Das! Tira lang nga! Happy birthday, ma'am! So, it's a prank, dili na pintal. Surprise delivery na para sa iyong birthday today. Kahilak ka si ma'am. Ay, yung kapintal. Ako nang nangilan na mag-pintal. Good, nihilak na lang noon si ma'am. Na, sala, dyan na to. Happy birthday po. Lagi. Ingon ka kay pintal mo i-deliver. Ingon ka pintal. It's a prank po, ma'am, sa happy birthday. Birthday na ini mo karon. Gapon. Ay, gahapon. Wow. Ano ka malo? Wala. Eleksyon ba gapon? Labi ko ganda kaya nagkwarta mga tao. Siyempre ako magkakaon. Nalagaan magkwarta sila. Lagi. Okay, so karon, ma'am. Dili ko maghanda kay gahapon kwartahan ng mga tao. Balik-balik dawat. So dagan sila kakaon sila. Ako'y magkakaon. Kaya kay sila. O sanara na kay kabayad ani. Wala ka po naman. Ay, yung sound na tuling mo ba nila bayari pa? Ako sila kay wala mo ko nag-order nila. Inani ang may tabo. Kaya ako, natiguang na lang ko. Ako pagingunanin nila. Ito, ikaw na o. Pinuang mo nila. Okay. So
surprise para sa iyo, ma'am. Happy birthday na. Pero nalipay na ka, ma'am. Ako, adili po kumantabong malipay. Ganun man. Pero sakitan kay ko ani hitabuang ano ning nani abi ko maning ang bani ni Victorio. Ako kabalay nga ani ay Kayo mo backing na. Pagkatawaan. Well, anyway, surprise delivery po yung happy birthday. Alright, so good afternoon, ma'am. Good afternoon sa tanang tao nga nadali karon. Well, anyway, it's a prank po, joke lang po, dili kayo pintal. Kundi surprise delivery para sa imuhang birthday kahapon o karon na ato ang i-celebrate. Okay, so anyway, magpalaila sa ni ma'am before me magsugod. We are from Everything Surprises, Pagadian City po. Lalagay sa ka-special person na gusto ka i-greet today of happy birthday para wow! Happy birthday po. So anyway, ma'am, ingan na nilang kaka-special, ingan na nilang love. Nabisan tod wala siya diri is gusto niya ipabati sa imuha kung unsa kaniya kahinigugma, no? Bisan wala siya diri is wala gid siya nakalimot sa imong adlaw nga natawhan. Gusto gid niya, ma'am, makisaulog sa imong birthday. Palakpakan naman natin si ma'am. Naghilak na po si ma'am. Sige lang, ma'am, kinasahid ko ka ng imuhang luhay. Duhan siya sa kalipay, no? Siyempre, huwag yung pag-expect karon ng manay mabot-ani karon. Wala lagi ko. Yeah. Wala bigay order. Wala, John. Binuaman pa yung pintal, no? Nagipahilak lang si ma'am. Alright, so siyempre, birthday ni mo today, ma'am. Dili na nato dugay-dugayon, dili na nato langay-langayon. Gusto na nato hatag mga special gift. Siyempre, birthday ni mo today, nasa yung mga padala sa mga food. Ayan, nagkaan ng beef steak. Happy birthday! Wow! Nasyap siya ipadala sa imuha, ma'am, nga sweet and sour chicken fillet. Wow! Happy birthday po! Alright, happy birthday. Dila na lang tayo doon. Adali lang sa... Okay, syempre birthday. Napo siya ipadala sa imuha, ma'am, nga pagpahaba daw po ng buhay, pansit na bilao. Happy birthday! Alright. Dali lang sa ma'am. Magpunta na siya mawala. Siyempre birthday niyo today, ma'am. Every occasions, dili kita siya mawala. Especially birthday. So, birthday naman today. Naman sila ipadala sa imuha today na red ribbon cake. Happy birthday! Alright, that's for you, po. Thank you. Alright, ma'am. So, kabalo na kayo sa kata gani? Wala, John? Wala kay idea. Alright, so dili na ito may buwan ka rin sa kata gani. Kinapo siya ipadala sa mga special letter. Alright. Okay, so ako lang basahon, ma'am, ha? Dili na ito may buwan ka rin. Okay, sa ipadala ng surprise. Happy birthday din. This one. Piyo. Paano? Dari lang ko, ha? Kailan ko, happy 56th birthday, ma'am. Ulanan. Hinaot na malipay ka sa among surprise. Nimo, no? Sa pamaagi ni ini. Gamay nga surprise. Masuklian namo ang imong pagsakripisyo namo. Salamat kayo, ma, for being a good mother, a good and responsible wife. Kabalo mi nga sobra imong mga pag-antos para sa atong pamilya. For us, you are the strongest mother on earth. Buhaton ang tanan para sa pamilya. Wish na ko ma nahatagan pa ka og daghan pang katuigan nga maabot sa imong kinabuhi aron makita pa nimo ang imong kaapuhan namong upat kay nakita naman nimo kang pingping og ate. Amping kanunay, ma. Ayaw pasagdii si Papa kay kamo na lang rabado ha diha sa balay. Once again, happy birthday. I hope nag-enjoy ka today.
I love you so much, ma. More birthdays to come. God bless and good health always. Kay Lawas Ray Puhunan. I love you so much, mother. Nagmamahal. Niljin ng Hong Kong. Alright, lalak ka naman natin. Okay, so nagpadala na yan ni Mami si mga anak na si Ma'am Niljin nga nakakaroon sa Hong Kong. So ma'am, si Ma'am Niljin karon mo naminaw sa imo ha, nakita siya sa imong maghilak. Bisan sa imong reaction ganina nga kinibili ng pintal nga dili day. Okay na ma'am nga mangayo kung sa may kasulti siya gihatag na surprise today. Sayang letter po niya gisulat para sa imo ha. Dali lang ma'am, kaya naglantaw siya sa camera sa imo para. Ay, ako na to, ano? Ako wala yun daw, may ani lang ibuhat. Gali. Kayo wala diri ako mga anak. Ya karon iya kong ingunanin kitchen. Wala pa magtuloy ang inani yung ibuhat na ako. Jen, namihintaw kay ka. Salamat na nag-ayo, Jen. Huwag yung ko'y kasayuran aning tanan, Jen. Nagkang kayo salamat. Jen, mo ko panak na ko, Jen. Bisa sa ko pag-actos. Salamat lang kayo. Diyos mo na palandong may nunanin ng tawa, Jen. Salamat kayo ninyong tanan mga anak ng kinsay gaya mo ani kamugna. Kanak lang. Alright, palakpakan naman natin si ma'am. Yay! Daghang kay salamat ma'am sa imong manindot kayong response para sa imong anak nga may naghatagan ng surprise. Okay, nasagdong ka na imong luha is duha siya sa kalipay ug sa kamingaw, no? Siyempre, wala dyan kaya expect karon nga na mabot ngayon ani karon sa imong birthday kay kahapon pa man jud ang celebration, no? Ay ang birthday pero karon gi-celebrate. Dili pa huli ang lahat. Okay, ma'am, so daghang kay salamat sa imong manindot kayong response, no? Nasayang ko nga imong anak mga kikanis, malipay sab siya tungod kay nalipay sab kasi ang gihatag today. Alright? Okay, salamat imong husband karon si sir. Siyempre sir, birthday sa imong pinakaguwapang asawa. I-surprise sa imong anak sir. Naghatag siya og kanang pahalipay para sa adlaw na tawhan sa imong asawa. Unsa man imo ikasulti, birthday wish nimo para sa imong wife. Ug unsa sabi mo ikasulti sa imong sa imong anak nga may naghatag ani nga surprise karon. Pwede. Hello. Ako pasalamat sa mga anak. Si B-Boy. Ako kayo pasalamat po sila. Sinabi na natin na kung taas kaya akong sinabuhay na papuwi pa manigit. Boy! Boy! I love you, boy! I love you! Eh, mamang Biyanan ko di mo, boy! I love you, boy! Until into my life, boy, I love you! Boy! Ako'y panginaw sa kinabuhay mo yun. Magtanong ka! Magpunta ka sa imong kinabuhay mo. Ikaw na mo din. Sa imong wife sir, sa imong asawa kay nag-birthday. Oh. Ito, manaos ko sa birthday ng Mulawa. Kung pumatay mga lingunay, siya lagi maluwi ako. Mga anak ko sir. Uman ko. Kamuray, may iba na maluwi ako. I love you. Until the end of my life. Mamatay ko, ipat na. Anyway! Alright, okay na pala pa naman sir. Sir, sa kay salamat sir sa mga birthday wish para sa mga asawa. Okay, kisa pa man. Okay mga anak, kisa pa mga anak natin ni karon. Sige. Magulang ka magsugod.
imong mother is nag-celebrate sa iyang ikapilan imo katuig karon ma'am? 56th birthday, alright? So, gi-surprise sa imo ang sister, ginakaroon sa Dubai. Ay, Hong Kong rather. Si Ma'am Meljin. Mas naman imong birthday wish para sa imong mama, ug unsa pod ang imong ikasulti sa imong sister nga may naghatag ani nga surprise. Hello, happy birthday. Happy 56th birthday, ma. O, ay, napagul-gul. Happy na. Happy, happy. Happy 56th birthday, ma. Good health. Malikapat yung tag ginhawa. Rutas ka. Ngayon, sa center po, sa Queen Suwon, Eugene, salamat kayo. Kay nauna ka, ginulahi, no? Naka-scroll ka sa Facebook. Nakita mo ang everything surprise. Sina lagi mo. Na-surprise din kay si Mama. Nag-ilang siya. Nahugay siya pasalamat din. Nahugay salamat. Nakilakaan. Ikis po sa mother. Alright, thank you so much ma'am. Nagating salamat si mama niya kay birthday wish and then response sa tong sender na si Ma'am Meljin. Alin na ma'am? Sige po. Kaya sige na lang ma'am. Okay. So ma'am, sa imong mother is nag-celebrate sa iyong ika-56th birthday. Ang sa mga birthday was para sa mama, ang sa balik kasulti sa imong sister kung malikati ng surprise. Pero ang buwan namin, si Lenji, may birthday, sa mga may agay si Mana, mawag man ginagawa buwan. Kaya namin siya mga rason niya. Ano ka? Kanta nga, mapugi hapon ka. Anak naman gano'n, yung mga pagsulay, sila ko. Iba pa man dito ako. Pero, ayaw man. Malikaw mo kanta. Okay ka kanan. Ano naman dapat gano'n, mag-party-party na permit kay walang dahay na rin kami. Bakit kabalo, gano'n sa amin maglakawan eh. May daulat na naman ni sa flight. Bakit ang good? Pasayluas ko kung nagkasakitay ko ni Taan eh. Pero, ang tanan, naayo yung rason. Anong naringato ka? Naayo rason. Kaya hindi ko punta mga suko ko. Kaya ako rason. Pero ikaw, kabalo ka o sa labi na sa akong sitwasyon na ako ang pinaka-artist na Sige lang sir, sige lang sa sir. kabalo ka kung sa tamong kapalagay ka nito na mga limapas na ating sukon. Nag-abot na din ang panahon. Puno ka niya. Pero, karoon, happy naman ta. Kaya okay naman ta. Happy birthday. Ayun sa birthday. Kuan. Surprise birthday mo. Surprise ka niya. Kami ikaw naman niya sa ligid follow-up ani kay si Diligent Manjoy. Sinunod natin. Kay Oni, Moto, Ani. Amo niya. Eldest daughter na. Eldest daughter mo. Ako, sa eldest na ako. Na magwangan nga anak. Sa'yo ako. Eldest Happy daughter. birthday. Eldest daughter! Kung sa akong mangon, karoon, salamat guys sa ilang surprise. Naginaon ko nga, tasan pa niyo yung antos diha, kamuntalan o pira man din eh. Mahal akong pamilya. Ayun, hindi ko na muna thank you na muna, ako ka na po. Mamatay mo na din. Lang, may antos na kuwan na. Ayun! Bawal po, I love you, ako yung birthday. Alright, sige kayo salamat ma'am no? Sa magaling mga kaibigan din yung mga panagbigay of this na reconcile, di ba? Napasiguli na ang relasyon na si ginikanan o ginahan. Ginahan o ganahan. Alam mo, ikoy daw. Sige na po. Sir, sige kayo salamat ma'am. Okay sir, ikoy sir. Okay sir, so ang imong mother is nag-celebrate sa iyang ika-50
26th birthday. Unsa man imong birthday wish para sa imong mama? Unsa pa may kasulti sa imong magulang nga may naghatag ng surprise sa Ma'am Nel Jane ginapal sa Hong Kong. Happy 96th birthday. Ako pa lang kinamanghura na mo tanan. Ako na si John Paul Movida. Isa sa mga testimonya sa Wonder Plus. Ay, sa mga happy birthday ka ba? Ito ba? Kita karon nagkalisod magita. Ako na lang naman po nang ulit ako. Sige lang, manikamot ko. Mas makaahon-ahon pa kita sa kalisod. Basta mo kung gusto ko ka. Sige lang, manikamot lang nga. Ang atong mga nalian sa una, makabitang ko kagahintang gamay ato. Ay, lisod kayo. Sige lang bagay. Ahon-ahon na lagi kang dili ka ang imong mga trabaho ba nga sa pagkakaroon. Ato na lang makuan-kuan nga. Isang makabitalan at gamay kahintang. Sa pagkakaroon mo kay isip ba man. Salamat kay ni Insay nga na yung na-surprise. Kay yaharong ginitanan gud nga kasi ugda ba nga kuan pa-surprise. Pwede nga, may ito na ko ka. Sige lang, kay mabiyaan man akong doon ni Papa. Sabta lang na si Papa nga umuhubog. Sige lang. Kung magilaing makaatubang po ni Papa, ikaw raman. Padayon lang din sa mga maaktos na kita. Sige lang kayo. Sige ba yung masunod ako mo na kasawa? Sige ma, maura ko ma. Magamping lagi mo ginikot kay ako hapit ako kumulagaw na yun. Balagpat yung ta. Dong ako sawa nito. Likay na lang itong mga sige, balay. For the next time. Kundo lang sa balay, kasi kawalan sa balay. Sige lang ma, kay pawala ko siguro mga 8 ka tuig. Ikaw po, masasinta na ano kay binulan. Sure po. Anak patin ba ko? Pero salamat kayo po sa Wonder Surprise. Salamat kayo. Thank you so much, sir. Sa rin kayo mong message para sa kang salaprangan kay mong mama o responsible sa mga center sa project. Okay, since ba may muhatag ng birthday wish para sa everyone. Pwede, pwede. Asa yung mga sir? Asawa na ko, alam yun ako. Mag-pin kayo na mo, sir, nga love gift ka na mo yung asawa. Okay? Isa pa. Man. Igsuon, di ma. Kasi nga na. Kanisi ma? Sige na. Ito po. Gamay lang na ng Great Lilia. Alright, sa mga birthday mo ang igsuon sa ika-56 ka tuwing. Ang sa mga birthday wish para sa mga igsuon. Asawa na ko na Wish sa birthday sa kumisoon karon. Kagahapon pa man ang kanyang birthday. Pero kay election man, so karon na lang yun ni na celebrate na mo. So, happy unta ko para sa iya, pero kulang manggod kay wala pa still chain nga mo ay nagplano aning tanan. Si Rodin po, si Mama o si asawa wala man. So, una sa tanan, na-surprise yun may aning hitabua. Pero dako na kong pasalamat ni Delgin tungod kay ang iyang pagmahal sa iyang mama, iyang ipabante pinaagi ng maong surprise. Kung diya, dili ka angay mag-uol kay kinis. Mao ni sign nga mahal gyud ka sa imong mga anak. So, ayaw kapag kaguol, kag malipay tungod kay concern kay imong mga anak sa inyo ha. Mao na nga magpasalamat ako na sa tanan sa Ginoo ni Delgin nga sa iyang pagpaningkamot sa gawas trabaho. Nakapos niya ug mao nga mao ni karon nga naka-initial ini nga naka-surprise nimo kay mahadyo ka kay nila kay
Dili ka punta maili-ini o walang tainag. Ako, subo po ko sa akong bahay nga. Nag-celebrate sa Mother's Day. Kay ang mama wala na. Patay naman. So, kami nga igsuon, 8 mi. Nawala na mong yakis nga babae. So, 7 na lang mi. Kay 4 ang laki, 4 ang bahay. So, 8 mi. Nawala naman. Namatay sa Maynila. Dayon, 7 na lang yun mi. Pero ang isa ko sa Manila. Kami dire, 1 na lang may kabuo. Ano na nga. Ang akong gibati lang, akong i-share. Nalipay. Akong na-surprise. Nabaw sa tanan, ako pasalamat mo na sa tanan sa Ginoo. Kung ni Jen, nga mo do'y naghimo ni ini. Jen, salamat sa imong gasa, sa imong mama. Ang tanan ron nahitabo, tibuok niyang kinabuhi karon pag yun. So salamat una sa tanan sa Ginoo sa mga blessing ami abot karong adlaw dinhi sa balay ni ate nimo Dilin. Nga ni ami nagkatapigo kay na-surprise jud pud mi. So ni ami nakasaksi karon diri tanan imong mga igagaw. Ako isip magulang ang ako lang ikaingon ni Dilia. Dilia, isip magulang. Ako'y hulip sa atong inahan. Ako isip mo na inahan sa tanan karon. Ako mga igsoon nga niya si Tony, si Juni, si Edith. O ang isa to, mas Manila Stata. So, ako lang ikaingon nga. Ang atong isip inahan, atong lang yung buhaton, ang atong papel nga. Kati mas itong mga anak, pag edukar kanila, then sa karon sa ingon, sa pag-abot sa kapuno sa itong kinabuhi, ang atong mga gipakita nila ng mga maayong binuhatan, isip binikanan, mo kanay buntang ato ikabilin ng kalibutana sa ato niyang pagbiyak. Kay kitang tanan, musalot mangyod. So dako pasalamat sa gasas kinabuhi nga atong nahugtan karon. Nga hinaot pa unta nga sa imong panubigon nga 56. Makadangat pa ka nga mahimo kang senior citizen aron makaambit po ka sa pension nga matagamtaman dili lang sa imong mga anak na suporta kundi dili sa mga dugang pang-blessing sa Ginoo ug sa imong mga pamilya. So siguro dili na ko masulti ang tanan tungod kay wa ko kasabot sa akong gibati na basta ka unyo ko nagkuhan ko. So mao man to ida istorya ug salamat na lang ni Jen ug Jen kung iampo sa Ginoo nga unta naa ka sa kanunay sa maayong panglawas uban sa imong bana ang nagtrabaho sa Manila o pag-amping diha nga kamot nimo imong pangandoy sa kinabuhi dili lang para sa imong pamilya kundi sa tanan na gyud nimong mga ginikahanan ug igsuon. So karon ako ning yatag sa isa po nako igsuon. Wala pa ka na. So, nagkaming salamat ma'am sa mga manindot kayong message para sa mga celebran ng imong sister. Sakto yun ma'am, galing kinabuhi nga nato ko na is gasa, gindi sa Ginoo sa to. Grasya galing kanan mo sa salamat sa mga. Isa pa man. Isa kay Soan ma'am. Okay po. Sige na, binalayi ko baga. Binalayi. Masamo. Binalayi. Okay. Alright, so ma'am. Sige lang ma'am, kaya ganang mo magbati sa kalipay mga guda, no? Mixed emotions. Na-surprise, nalipay, kamingaw, sumaanak. Alam mo yun, lahat eh. So nasay ko mga kana is tungod na sa na-surprise siguro tamang kayo, di ka ka-expect na ni karon. Okay ma'am, so usa kami na lagi, tama? So birthday si mo bangan karon. Basta nga namang birthday mas pagsaya, basta po din mo yung kasulti sa ng center ni si Ma'am Melgin na nakakaroon sa Hong Kong. In behalf kay Rodel, happy birthday. Now, happy ka sa imong birthday karon kay gi-surprise ka ni Dilin. And salamat kay sa everything surprise nga naabot jud mo bisag ulan kaayo. So ako lang wish nga kanang happy ka kanunay
o good health. Kanang yun ako ang pangayon sa Ginoo nga taas pa yung kinabuhi nga maabot na nila. So mao ato. Alright, so thank you so much ma'am sa mga manita kayong birthday wish and response sa tong center kasi Ma'am Mel Jr. Alright? Okay, kisa pa man, napay mo sulti? Kani si ma'am? Ano ma'am? Ikaw ma'am, dito na ito pari ma'am. Ikaw sa mo ma'am? Mabilas. Bilas. Asawa sa imong mga Paul. Ako lang akong bana. Yung ako. Okay po. Ano sa mga birthday wish para sa imong ang Bilas ma'am? Unang-una, manako na tong tanan. Day, sorry kayo, nga natulog ka. Ako kang ipukaw. Na surprise you ka no. Sorry kayo. Dahil akong wish ni mo, Day, nga daghan pa ngayong lawas nga moabot sa imong kinabuhi og katuigan, dangat nga naani maniusa ta. Dayon success lang yapon sa bisan unsang pagsulay. Itong ginawa siyang puson kay kabahinas kong kinabuhi. Dayon kanang tanan mao ni ang tubag sa imong mga pag-antos sa una. Karon medyo nitaas naman ang atong kahimtang o imuhang kahimtang. Nakatilaw na ka sa imong ani nga surprise. Malipay ka dapat kay imong mga anak ako kayo pagmahal diha nimo. Kay silang tanan dili ni makabot ang ilahang pangandoy silang kinabuhi kung wala ka. So kanang tanan gikan nimo o gibalik ra po na nila diha nimo. So malipay ka kay kana dili na mahimong malampuson kung wala jud ang inyong pagpaningkamot duha ninoy lunglong. So day happy birthday dayon ni Deljin. Jin, salamat sa imong pagmahal sa imong mama, sa mga surprise nga inyong gipakita. Dako jud kay inyong gugma sa inyong inahan. So salamat kayo Jin. O mag-amping ka diha kay magpaabot rami nimo diri kung kanusa ka mahuman sa imong kontrata diha. Sa kanunay maangkon nimo ang good health o malipayon nga pagtrabaho, kanunay sustin sa Ginoo ang imong puso o aron sa imong ana ang himo kang malampuson sa imong mga pangandoy sa imong kinabuhi uban ni sa ni Bernie nga layo sab nimo apan ang Ginoo ray motubag sa tanan Jin na maangkon ninyo inyong mga pangandoy. Kaya salamat Jin sa mga surprise. Ako ko na surprise kay sukad-sukad wa jud mi kaagi-ani nga nahitabo diri sa atong pamilya karon imong gipahitabo diri sa imong mama. Salamat kay Jen og Day, happy birthday. I love you. Wala pa ka na. Alright, so kaya salamat ma'am sa imong manunod kayong birthday wish. Oy, last na pa ba? Paano maghapnan tayo? Sige ma'am, gamay lang tayo. Last na di ba? Sige lang. Salamat lang. Kasi happy birthday lang. Kisa man. Konsihal, Junie. Tony pala. Sorry. Yeah, sir. Okay po sir, so this time birthday sa imong manghod. Tama? Unsa man imong birthday wish para sa imong manghod sir? Kay adlaw na taon na yang karon. Na-surprise kami tanan kami po nakuha niya nalagay sa bahay ako po ng hiling. Surprise. Ana to election ba o election. Italia. O pital wa surprise pag kami dai. Uli mo ila na yan. Ang kita na surprise ka. Surprise, ilan lagi. Ayo lang ilan kay may upod ko. Ang akin man hukom. Wala lang dili. Ayaw na lang ilan. Kana, diyan na ito makita nga mahal ginang inyong anak. Hindi ka sa kalayuan, iyanin niya yung abot niya iyanin nga. Maka, pasalamat nila sa inyong birthday. Hindi ka ilan. Surprise ka, surprise ka. Hindi ka pa ba? Surprise. May balon din na surprise.
Huwag isang kalibot sa imong birthday. Yan, ako salamat ka. Salamat din birthday ang sa tanang karon pa din nahitabo. At kami na surprise kami tanan yun today. Salamat kay sa imong mga kuan. Imong nakabot nga ani surprise nga tanan di gabi na surprise yun. Para lang happy birthday. Happy birthday. Salamat. Tulog hindi na sa kuha. Hindi lang tulog sa kuha yun. Okay, sir. Ganun. Alright, palakpakan natin si sir. Dagang salamat. Wala pa din. Sige na po. Kanina yung konsehan. Okay, sir. So, sa may mga birthday wish para sa mga magulang ni Mangol. Magulang. Ako na itong tananong. Nalibay ko kayo sa mga pabulin mo. Nagkayusan may kari. Isan pa man wala magkumplito. Kaya sa science ko na ko. Kung anak, ako si Manila ang tulog. Na ako po karoon diri, nag-iusa. So mura po, nakakit akong kasing-kasing mga nagunhong na, labi na yun nga. Kabagian sa Ginoo. Kapikasan kong pinabuhi. So ako, murag nasakitan ko gamay. Pero ang anak ko na ang tao, ano lang may katapusan. So, na-realize na lang ko na. Ako na nang di-prepare. Idawat na lang ko na. So, nagpasalamat ko nining kapunon na sa birthday sa ko ang magulang. Kay magulang mo siya na ko, mangod ko niya. Naabot na rin ako mga magulang ko. Nagsuon ako. Ang isa, tas Manila, ang among pamangkuran. Dayon, sa side ko sa iyang anak, pagmangkon ako, umuban wala ko dire. So, dako kay pasalamat sa Ginoo, hindi kapunon nga ang birthday sa ang magulang nagmalampuson. Dayon, akong pangayon sa Ginoo nga dili lang aning adlaw o sunod adlaw o bulan o tuig hangtod pasangtod nga moabot sa iyang pamilaron. So, siguro panalang akong yes, akong magulang. Kaya ako po, naningkamot ko kuday. So, salamat kayo o happy birthday. Okay. Salamat kami. Alright, so kayo salamat sir sa mga birthday wish para sa imo magulang. Okay, sige lang sir, sakto gift niya. Ang kinabuhi na to na mo ikinutupan. Dili na tumatag na ang live. So, reality na siya. Alright, so anyway, isa pa man, or na pa? Last, sige po. Okay ma'am, so sa birthday wish niyo para sa imo sister. Sorry, ma'am. Sabi ko, padayon nung nagmawag kong tanang. Hindi pwede kong istorya, kaya ako'y magkasong istorya, basta mahapnan ta, maguntagan. So ako na lang din ang magkakon, kaya para yan sa kalanghanan, mas una sa nagpadala ni ining everything surprise o wonder surprise matod pa ni B-Boy. Muna ako na lang gining agwan tahon, pero pasaylo ako niya, taas-taas niya itong istorya ha. Ang ako na. Tinigita ko nga, pagkatilong nagsukat-sukat kung magbata kang karon. Daghan na mga birthday nga na kita po, hindi nakita. Pero lagi mga wonder surprise o mga everything surprise nga ano sa mga oh, karon lang gining adlaw. Oh, hindi na nito haplas wonder. Muna gini siya pero. Oh, wala na. Waking butong May si dress Kuya na. na. Wala na sige. Ato ni istorya mo nakita niya kung istorya kay nakakit ko mga sikot ba. Pero kaya gikinahanglan magising ngayon. Hindi ako gining agad tahon. Pasaylo ako niya batas-tas video pero santaan ako niya puno na. Oh, ano ha? Sa side sa kong igsuon. Dako ko kay nakong katingala og ganing nahibulong ko kay ingon sila nga ay sa mong uli ha. Dili mga anak pag umangkon ako nga. Ay sa mong uli te kay na surprise kuno ko say surprise ko. Ako pagtuo ice cream ba kaha? Oh, nakanungog-ugog istri hutik-hutik nga adtong Tagaytay. Oh, Sila pa, ilusun lang. oh, Ay, may kain. kaya nga.
ra ba kay magsulat. Oh. Ako sige na kani surprise. Ibalo na ko give say mag-surprise. Nag-gets na nako nga gikan gyud dito ni Delzen nga nagpadala ani. Putay ko nga ako magpadaka aning surprise pero ice cream ako unsa ni pero kani. Ina na, iwan ko. Kung ice cream lang dili na ginahanglang surprise pa. Ano man ang ice cream nga order mo kitag pila pa ka. Buwan ka, pila pa ka order ninyo. Pag ingon na nga, na. Ano ba yun? Sus kasakyanan. Iko, uy, mutin surprise. Naan daw ganit ice cream diya, usap pa na diyan. Kaya uso man ko nirong sir, ma'am. Nga ang kaning mga birthday usahay gud na order na kanang bitang online nga mga order, mga unsa mga lami ang mga pagkaon. Nagtupo ko nga online nga order, surprise nga para sa iyang sa belated happy birthday na niya kay gahapon ta ni mahitabo. Pag-abot sa service, ito nga, hala, man ginang mga surprise la, nana. Tapos na ko na ginidaghang mga pasalubong yun nga sa iyang birthday. Oh, mga ibigay surprise, mga one surprise. Guys, kani lagi kayo, surprise lagi. Kini siya, hindi sa ilaha. Kaya ni sir, to dito, anang atbang sa aning balaya. O pagkahuman, ang pasan dito po nato ni Iba, nga kariyo na kay kaming nanay mo. Pag abot sa inyong sakyanan, yan nanay, baking na. Alright, ito nga. Drama-drama na, dahil sugod na ang drama. Wala di hanggang muna, diba? Kamu po niyo drama, may po magka-sit up niyo yung drama. Kaya ano yung anak, no? Galing ko niyo, pero kami na ginagawa, ano yung namin nga hilom diri sa luyo. Pero, mali kita kung sa'yo, kung ako muna, mga sanan, mga cake, mga unsa pa na diyan, ice cream, unsa pa na diyan. Uy, pagi mo na nga, sige, kay. Hilak na rin siya, kay niya muna nga naman. Ngayon, ani man nga. Pag-ingon ni mo nga, mana, sa umanggit ni ma'am nga. Order manggit ni, sa uman ni. Balik na mo ni, isa ka. Ayun, sa ko, doon siya na sir. Asa mo mag-ibayad, anak? Asa mo mag-ibayad, anak? Hilak na siya, kay. Asa kung siya kwarta ibayad, ito nga. Kasi napay baking na ikatong sa manapit ang eleksyon, normal man ang eleksyon. Kasi na po kayo nilagod, ikala, bayan nila. Pero nakinatawanan na ni sa ilong ng mga anak. Ayun siya, ano man, anak man, surprise ko nga, sumaya ko ibayad, anak nga. Hilak kasi. Sige lang, kaingon ka nga. Nandun dito, awas ha, ang mga naan dito sa sulod. Pintal. Oh, ingon pintal. Pag yung pintal, ibagat, pinihan naman tuloy mo dito. Nakita mo na ako nga, ang mga balon dito nga, dito na sa... Ito! Wala! Mo ito, bakita tapos mga balon, nakapanan dito nga, kananahaligin ng mga ganing, mga surprise ko, no? Mo ito nga, yung ibate, isabot na ko siya nga, kalipay, katingala, o ngano man nga, nganong inana siya nga, sukat siyang ginabuhi nga, nag-birthday siya, karoon pa din hitabo, sir. Muna nga, sa side niya, dili lagi ang iyang ibate, kalipay, kakuon, o nahimo, nahatlong po mo, kay high blood na ba ni siya, masin, ayaw pa gano'n lang, high blood buyag lang, o tagdaan na ng tubig. Muna ito, ingon ko nga, sa kani surprise, na apoy ma-surprise nga malipay, na apoy maguhol, ang iyang ibate karon wala na siya malipay, naglagot, nasuko, o matingala kay kaliman bago kag 12,000 may runod, asa man siya ibayad anak. Di, ingon ko nga, sus, amang kay saligan, itong iyang kabaglangan. Muna na nga, ako'y kasultin mo din ya, isip, bisan kong belated, happy birthday na lang yun, kay kahapon ko man eh. Ayaw ikagul, ayaw ikasuko. Ay sukat-sukat sa imong kinabuhi, kahang pa ni nahitabo, wa ni mo damha. Kay tungod sa imong anak na nagmahali mo nagpanda, bisan layo na kayo niya. Pero bisan pagdaghang mga pagsulay, mga kalison agi sa imong pamuyo. Mga kagulian, mga kagubot. Pero bilakas, yung kaaling panuigan, abot na siya. Salamat ka niya. Ang imong mga anak, nagpasalamat ka kay isa na lang yung anak, wala magpapasalamat. Pero sa inyong mga anak, nagpakita nila, nagsuporta nimo sa inyong pagpuyo. Sila pag-eskwela sa unang tanan, naama mong nagpaluyo. Muna, angay kang malipay kung magpasalamat. Kaya inyong mga anak, kapasagli, isuportahan ka kanunay sa inyong mga anak. Muna, salamat lang yung kaayo nga.
Kini kayo na. Sa imong 65 anyos. Wala ni mo ni damha nga. Ako ni imong wonder surprise. Nangangay ka ng lipay niya. Ako balay sa Ginoo nga. Dili na kay karon na ning adlaw nga. Kagamdaman nimo ang kalipay kun dili. Ako pangayon sa Ginoo nga tagaan pa kasi yung taas mo kayo kinabuhi. Kadaghan ba mga adlaw katuigan mo abot sa imong kinabuhi. Paningkamot niya. Ginhawa Dilpin. Ayaw padala sa tama nga mag-uultay. Kalipay. Tagmaya kay karon pa hitabo. Nga imong anak. Surprise. Unang kalipay pagmaya. Ayaw pagwa. Dili na kay karong adlaw ni hitabo kay wonder surprise. Pasalamat lang ta maginaw ta nga. Kada kay wonder surprise. Oh, una oh. Salamat ha. Oh, labo sa tanan ako pasalamat. Ang binuhat na nagpadala ni ining mahong tanan nga wonder surprise. Hindi surprise. Daghan kay salamatimo din sa imong pagpa-surprise kay imong mama. Kay kaming tanan na surprise gud. Suwag hindi magdahom din kay sukod. Karon pag hindi nakasaksi mo sa dili ani oy. Una din salamat kay. Salamat kayo nga. Sa imong kalipay. Sa kalipay na mo din. Nalipay ka nga nakasurprise kasi mong ginahan. O nalipay mo sa tanan. O akong pagin sa Ginoo diya nga punta. Tagaan pagkataas may kinabuhi. Bayan paglawas. O ay lagi palabis mo sa buot. Imo ang dugo taas. Paningkamot nga utaas pa yung kinabuhi. Kamay kang paglawas ko na aron na. Unsa pa'y mga blessing abot sa imong kinabuhi. Nga sumunta sa imong mga anak. Happy lang ta. O hindi na kong putong. O salamat sa tanan. Alright, so thank you so much, ma'am, sa imuhang super short message. Short kalihon ba? Alright, so next salamat mag-isa-isa hindi ma'am, kinatikukan na itabo karon naglawan. Well, thank you so much, ma'am. Na-promote pa gini ang Wonder Surprise. Sponsor kayo Wonder Oil sa mga, no? Alright, so this time, syempre thank you so much. Anyway, maraming salamat sa inyong tanan. Naghatag of birthday wishes para sa celebrant. Dalapakan naman natin. This time, syempre birthday ni ma'am. Na para man siya gi-prepare na song. So kantahan lang ka, John, para haranahan siya. Okay, medyo mahaba-haba ito ang program, no? But it's okay. Kalikamutan na mo, ma-clip lang ni siya, ma-upload si Janto. Okay, so this time, na siya gi-prepare na song. Mailihan lang ni siya. Okay lang, siguro dito na lang, no? Ay,
Okay, salamat sa inyo sa maninot na song. Anyway, nagustuhan na niyo, ma'am? Nagustuhan na niyo? Okay, kayo na si ma'am. But anyway, syempre birthday niyo today. Hindi lang kayo kanina ginagawa surprise. Natay cake, sa namabala ng cake. Then kantahan ka naman happy birthday, ma'am. Okay? Sarap dito mo sa cake. Hindi lang mo, iwala mo. Alright, so syempre birthday ni ma'am ay nakabutaan sa iyang cake. Wow! Happy 56th birthday, mama! Palakpakan naman natin! Alright, ready, everybody? Clap your hands! Clap, clap! Clap your hands! Clap your hands, everybody! So good! Ready? 1, 2, 3! Happy birthday to you! Everybody sing! Happy birthday to you! So good! One more time! Alright, nalaman naman natin si ma'am. Okay ma'am, so before niyo po i-blow ang candle, unsa man yung birthday wish para sa iyong birthday today? Kung guys kong adlaw no, bisa gahapon ra akong birthday. Ako nga pong pasalamatan, mga pong Panginoon sa Ginoo nga tagaan ko, kapiskay kabastog, sa lawas, bisa pa magnaapig ipamati, apan. Ikaw na kayo makamupay ng tanan, Ginoo, wala ko lang wala uman kundi ikaw. Tupaga lang yun ang akong mga pag-ansos, pagsulay sa kinabuhi, Ginoo. Wala ko magdawa, may unani ako nagatan, mga dawa. Wala kayo na unang tulog. Pwede mag-antos, grabe yung mag-antos sa kurungkulana. Ako katulog, magabi. Grabe yun, luha na kurungkulana yun. Ako magdawa, may unani, mabaslan ko. Di ko katulog, natuog yung ganihan, natuan kong iba. Kahit tumod ka, akong mata, halos na napatagap. Pero kung magdawa, may naniot ko nila. Nalipay na ko pagkakot sa glitch yun. Nakalawat ko 5,000. Jin, kalipay yung taong naamong tanan, daghan na kay kulang. Lipay gapon. Amo na gyapon ni dabaton kay nag-antos ka diha, ga-antos pa pidire. Kaya ratam. Say lang. I love you, Jen. Salamat kay Jen sa imong pag-una-una nako. Bisan pa manitang Jen sa kumbaga. Imalikason Jen pero simbar mag-bird niya. Pamit na. Jen, makasala ko sa Ginoo. Tungod sa imong papa, thank you pagpakuan ako mayroon. Halos anak ko mo surrender pero sa akong man nga mo ni ka surrender. Wis na. Mga anak, salamat kaninyo kanang mga anak. Sa mga kaya ubas. Gamot na ani si Lixi. Lixi na lang kung tani gimug na. Salamat kaninyo tanan. O sir, sa inyo pong pintal. Everything surprise o wonder di man yung nagsimbaya, di man yung dosi. Salamat kayo, yung tanan. Alright, baka naman natin si ma'am. Ma'am, joke lang itong bayad na orang na ni Byron Mamoy. Kasi ka na mo kagang problemahan ba? Hindi mo po subscribe. Blow the candle! Blow the candle! Yay! Everybody! Clap your hands! Alright! Clap your hands, everybody! Clap, clap, clap! Everybody sing! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Everybody sing! Happy birthday to you!
Dili na kayo nga surprise. Mas bibo pa kita karas kay naami last part sa mong program. Dance challenge. Okay, manayaw ka. Para bibo. Participate mo na mo kasi nga na. Manayaw ka. Okay, ito na. Wow! Kaya mo ba? Kaya mo ba? Para energy everyone. Alright, palakpakan naman natin. Thank you so much, everyone. Today po participate, marami ka people celebration ka na ng birthday. Celebration, may kasi ko yung exercise ka rin kay ma'am. Alam ko? Sabi ka naman lang. Alright, sige lang kay. Medyo taas sa ng program, no? Grabe kay Khalifa, no? Happy ang tanan. Palakpakan naman natin. Ma'am, nalipay na ka, ma'am? Nalipay na ka? Wala na ka na, ano ma'am? Wala na ka na, hiubos na sa mua. Joke lang to ma'am. Okay, nangyay. Para ma-surprise, sila kang tama, ma'am. Nate, pala kita mga makilan. Tapi hindi din may makilan ng ta. Gisubok na. Sige mo na mga natik ni Ron. But anyway, thank you so much everyone sa inyong pag-participate. Pinahimong yung vivo kayo ang celebration sa kasi 26 katuig, di ba? Well, anyway, kay Ma'am Neljin, no, from Hong Kong. Thank you so much, Ma'am Neljin, for choosing and trusting everything surprises. Dagat salamat ka manahimo ng imposible dali sa may sapian, sa Buanga, San Miguel, sa Buanga del Sur. Okay? Dagat salamat. Ma'am, baka naman ito ulit. Officer pa, wonder surprise. Marag nag-ground namin, i-change na lang para mag-wonder surprise. Dito, happy birthday once again, ma'am. So sa mga po, on behalf of everything surprises, sa po again, birthday wishes and declarations si po ang naglaman na taman. Sa lagot kaya ng buhay ng Diyos, ma'am, na nakamot mo kasi mo kayo. With ay size katuig, nasayang ko nga sa imohang kinabuhi, daghan pa grasya ang ipadangat sa Ginoo sa imong kinabuhi, o daghan pa katuigan, umabot sa imong life nga nakauban pa rin mo imong pitong pamilya, imong mga anak, imong mga apo, bisan pa man tuod ang ubang anak wala diri, pero malipayan ta nga nagsulong sa mga daw na tawhan karon og wala ka malumuhon tugod sa Dios, aside kung itugod ginasamahan nga magkahiusan na mong tanan nga matapok mo nga para magsaulog na po sa imong next birthday, no? Exactly na karam, ha? Alright, ma'am, sa pagpuyon lang na magbaliphayan, magmalinawon, uban ng bukmas at ibong pamilya. And remember na itong ano na yung mga kaning kinabuhi nga ito ang isinati is grasya na ni sukat pa sa pagmumugso na ito. Grasya na lang ang ihatag sa Diyos. So, muna, i-enjoy na ito ng life na malinawon, malipayon. Okay? So, once again po, ma'am, happy 56th birthday. Everything surprises. Palakpakan naman natin. Alright, ma'am,